Dunanay kakuhaan og tubig mainom ang mga residente sa Sitio Talifara, Barangay Alegria, Alabel, Sarangani Province kay opisyal nang gi-turnover sa lokal nga gobyerno ang bagong gimuntar nga water reservoir kagahapon sa buntag nga balor 994,919 pesos ang kantidad. Duna kini unom ka set sa solar panel nga dunay inverter. Lakip sa gi-turnover ang duha ka bagong classroom building nga naa sa 2,747,564 pesos ang kantidad. Kompleto kini og mga gamit sa sulod. Gisugdan ang konstruksyon sa classroom building niadtong Nobyembre 11, 2021 ug Oktubre 11, 2022. Ang gipang turnover nga proyekto ubos sa payapa at masaganang pamayanan kun pamana program nga gipunduhan sa Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity kun UPAPRO. Sumala ni Mayor Vic Paul Salarda, gipaningkamutan sa lokal nga gobyerno nga mapanalipdan ang katawhan, batok insurensiya ug kagubot pinaagi sa pagbugna o paghatag sa mga proyekto ingon man programa nga makatabang sa mga residente ug sa komunidad. Gipasalamatan ni Salarda ang UPAPRO tungod sa paghahini-ini og pondo aron mahingpit ang proyekto nga dugay nang gihandom sa mga residente sa Sitio Talifara. Gipasalig sa lokal nga gobyerno nga padayon ang ilang paghatag og serbisyo sa katawhan hilabi na sa natad sa agrikultura, edukasyon, mga serbisyo sa maayong panlawas ug uban pang social services sama sa hospitalization ug funeral assistance. Gitambungan ang aktibidad sa ubang opisyal sa gobyerno, Department of the Interior and Local Government, 73rd IB Philippine Army ug IP leaders. Malampuson ang gihimong aktibidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe